So magluto na sad mi og karon guys, ang among sudan is tangkong. So wala na ko gipakita ang whole nga video kay nay batang nagkalat-kalat good, wala na human ang video. So mo ni guys, luto na ang atong tangkong. So libre nang paniud to, basta magkugil lang ta pang dito sa kahumayan kay libre ra jud. Pero grabing kainit. So nanguha dayon ang tangkong guys, ang bossing commander kay init kaayo, grabe ka init dito sa kamayan. So mao na ron ang among sudan paniud to, kesra og ahos, bombay, silispada ang gisagol. So libre nang paniud to, tangkong binisaya tangkong. So kamo dia unsay sudan ninyo, baylutan niyo sudan tangkong, lami na kay nistanan kanumdum ko sa una bata pamina, grabing kalamia sa tangkong, bisag paktis ra jud to nya ahos. So bye bye, thank you for watching.